Class, Ma'am! sugod karong Lunes, dili na ako may matudlo ninyo, ha? Kay happy tagit pa mga anak. Okay kasi, ma'am! Kasi. Kasi way klase good town. Naay substitute teacher. Siya may mupuli nako sa pagkakaroon. Wow! O, Chad, Okay. Yes, ma'am. since ikaw man ang class president, ikaw may binlan ako sa imong mga classmates, okay? Yes, ma'am. Good. So, kana lang sa see you soon, class. See you, ma'am. Yung ma'am! Mayon tagbatanon niya. Guwapa ang mupuli ni ma'am, no? May abang ko. Ikaw ba? First year high school pa lang ganito, pero chicks na kay ka. Pag chicks na Mas kay ka. nindot man gud na kay dili boring atong kinabuhi ba? May pagyas ko nimo nga eskwela ra gyud. Moy na sa unahon na. Sam ka, Ma'am, saan na siya to? Ay. Ikaw pang chicks na kay ka. class. Hala. Ikaw pa niya. Ay, kini moy nindot di lay. Di pati guwang. Good morning, ma'am. Guwapa si pay, guwapa na uto na ma. Ha? Uy, bay. Unsa ka, oy. Grabe na makadali mong toto ka. Ganahan ka ni ma'am, no? Laro kay ka. Ha? Ganahan ko taon. Dili, Day. Chad? Kinsay Chad? Oh, oy. Yes, ma'am. Ako, ma'am. Ato ako sa faculty room after sa klase, okay? Okay, ma'am. So, mauna to ko mga instructions nimo ha, isip class president. Chad? Oh, yes, ma'am. Ganina rin kang nagsigig tutok na ako. Nabay hugaw ang akong naong? Wa man, ma'am. Perfect man gani ang imong naong. Ha? Wa, ma'am. Sige, ma'am. Mapaulin ako. Amping Chad. Agay, boy. Agay ka bitaw ron, ha? Sa kadagan limong magustuhan ang imo pag yung maestra. Guwapa man kayo ba? Walang nainlab ang gani ko niya pa. Uy. Ay, bayani mo. Mahala ka, uy. Kapoy na mong bata ka. Karoon pa man ko nakasway ko yun, ani. Dili ko magkatuog tungod sa usap ng babae. Sige lang kung kunauna ni Ma'am Miriam. Basta dili ka ni ko makapugos akong kagalingon ka ni. Sultihan ka na ako si Ma'am sa akong na-feel para niya. Yes, langga? Nag-unsa man ka din sa faculty room? May importante ka bang tuyo? Oo, Ma'am. Unsa man? Dali, lingkod. Ma'am, I love you. Seryoso ka, Ma'am. Love di ka. Dong, Chad. Guwapo ka. Buutan pud ka. Pero, bata pa kayo ka para nako, Dong. Oh. Siguro kung naka sa hustong edad, dawaton ko ng imong love. Pero dili pwede, Dong. Oh, kung Ma'am na, huwat ako. Ha? Huwat ako nga mula ko. Para pwede na tanduha, Ma'am. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Uy, kapiha. Bilib pa na ko sa yung fighting spirit, Migoy. Ganahan kikay ko ni Ma'am Migo eh. Basta makakita gani ko niya, no? Murag ka nang muslo mo ang tanan. Ha? Ganahan kay ko nga magsigig tutok sa ingnaw. Kibaw ko nga siya na gid ang akong makadayon ini, Migo. Hala no? Nayabag ng tingay ka, Migoy. Yabag. Ka mga bata pa na to. Insulting na ka na. Hala no? Tinuod man sa awa niya, oh. Si Ma'am Miriam gid niya nga akong masawa. Oh, Migo. Buwak? Para unsa man yung buwak ka, Dong? Para nimo, Ma'am. Para nako? Pero, dili man nako birthday. Dili sa doon Teacher's Day para hatagan ko ni mo buwak. Ma'am, di man siguro kinahanglan og okasyon para mohatag kag buwak sa usa ka tawo, Ma'am. Kung nakay di mahal, ipakita man gini mo pirmi nga mahal nimo sila, di ba? O nga importante sila nimo.
Mura, baya kag dakong tao makadag storya. Pero, salamat ani dong, ha? Sugod pa lang na, ma'am. Daghan pa ko pwedeng buhaton para mapakita na ako nimo nga love ti ka. Ha? Ala, sige. Padayon sa imong pagpangambisyon. Pagtagbaw samtang makikita pa ka sa imong maestra. Ha? Unsay samtang makakita pa ko sa kumaestra pa? Hapit naman mahuman ang school year. Sunod tuig, adto na magka sa syudad mo eskwela. Unsa pa? Di ko masugot ay. Di ka mo sugot. O sige. Akong ingno nimong maguang ha, nga di ka mo sugot para makasab-an ka adto. Pa? Ha? Mubalin na ka og eskwelahan, migo? Ha? Di na dito magkita ini, migo? Hindi na tayo magkakita yun, di ba? Hindi ka man akong college. Ah, Igo. dugay-dugay pa to ha. Nya, nangid na ka ni Ma'am Miriam. Ato na ko si Onya. Human sa atong klase, migo. Ha? Mubalhin na kag eskwelahan? Oo, ma'am. Uy, wa na day akong paboritong estudyante day ani. Ha? Paborito ko ni mo, ma'am? Oo, uy. Mayo sad biya kas klase dong, Chad. Mingaw na unya ko ni mo dong. Ma'am. O karon na lang hinuon ka mo balhin nga permanent teacher na ko ninyo din sa eskwelahan. Tinuod, ma'am? Oh, kung na ma'am. Ayaw ka bala ka. Balikon ti ka, ma'am. Ha? Uman ko makagraduate sa college. Kung wa pa kay uyab o kung wa pa ka maminyo. Ako yung mga sawa ni mo, Ma'am Miriam. Dong, Chad. Ani sagot ka nga din hinalang ka mo po uban ako. Oo, ingon man si Papa nga masuko kuno ka kung dili ko masugot. Oh, masakog ako. Kay gusto na ako nga mamonitor ka. Bata ka pa o kinahanglan nga makauman ka eskwela. Nakasabot ka. Oo, ate. Dali ala sa panahon natin, no? Murag ka no sa panahon nga miyanhi ko dinhi para motiwa sa pag-eskwela. Karon nagtrabaho na ko. Oo, pas-pas tayo kay saan focus man kasi man pag-eskwela. Mao gyud ate. Pero kininti gusto na ta kong pauli sa ato. Ang sige, Wala magid ko sige. makapauli bisag kausa. Mauli kay, sige ako ino si Papa nga mauli ka. Pagbalik, migo. Salamat, Pigo. Oya, sa may unang laag ni mo ron, ha? Ato na ko si Ma'am Miriam sa eskwelahan. Ha? Wa naman si Ma'am Miriam, migo. Ha? Pagtarong eh. Wa na lagi siya. Wala na siya magtudlo diha sa ato eskwelahan? Sa una? Dili. Wa na siya ba? Patay na. Unsa? Oh, abi na kog naibaw na ka, migo. Namatay naman to siya. Kaya naman siya cancer. Oh. Asa sa gilubong, Pigo? Naibaw ka ba? Kasana ni mo, mapoy. Manda, imo ko pabuton. Wala ka rin ibalik na ko. Wala ka. Ibuwan pa. Mas may pagwala lang ko mabalik. May buhi maunta ka para na ako hangtod ka ron. Love niya po ka, ma'am. I love you, Ma'am Miriam. Karon, yabot na lang kong ingon ani nga edad. Pero,
dili gihapon mawa sa akong hunahuna si Ma'am Miriam. Wala sab ko magminyo. Di nila nagkutubog na kang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Chad nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanikulan, Can't Help Falling in Love. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Pinangungahan, Cebu. Ang atong tatampo, nagdas sa nga Joy. Recorded by Radio Mo TV. Dagana sa mga kumpra ni mama na ko, uy. Hi, Joy. Uy, Hi. Bert, ikaw mo gaday na. Di ka na ko nimo gipamalit. Lagi, uy. Unsaon, nasuguan man kong mama. Oh. Dungan na lang ta. Dungan lang ta pauli kay tabangan ti ka og dana ng imong mga kinumpra. Ayaw lang, uy. Maikog na nimo. Ikog ba oy? Wala may nung tagdilisilingan nga maikog pa man ka. Biyan bila mga bugat yabe. Ako'y daan na. Salamat sa pagtabang nimo na ko, Bert, ha? Okay daw eh. Ya. Ato na lang ko. Sige, Bert. Unya lalakaw, Bert. Mga unsa ta. Ayaw lang lang. Busog pa man ko. Salamat kayo. Ay, salamat in town. Nauman ako sa kong trabaho. Makagamit na gid ko sa kong cellphone. Oy, Joy. Di kay bisita, oy. Ato ba nga ni o? Kinsa makibisita na ako? Hi, Joy. Abi, binakaw kinsi akong bisita, uy. Ikaw mong guday ni Bert. Wa ba ko makasamok ni Joy? Wa, uy. Wa nam sa ko'y trabaho. Biyaan sa tamo ha, aron magkasulti mong maayo. Sige nang. Nga na ding nasuroy mang kadinig kalit sa amo. Gilaay ko sa amo eh. Wa ko'y ka-istorya. Mao nga milaag lang ako din sa inyo. Mao ba? Kadiyot, Bert, ha? Andaman di kag juice. Ako rin may sigig storya diri, uy. Wa na makitingog-tingog. Ano di ka? Magulang ta ko'y gustong isulti ni Mogod. Ha? Unsa man na? Dili ka masuko? Dili, uy. Nga ganitaw na masuko man ko. Dili ka masuko kung ingnon ti ka nga love ti ka. Bert. Muna tinuod, Joy. Love ti ka. O karon lang ko makabaton og kaisog nga musulti ni mo ni ini. Kinahadlok magug kung masuko ka nako. Kay silingan bayata. Bert. May chance ka ko ni mo, Joy? Wagit ko magtuo nga manguyab ka na ako, Bert, ay ako sa ning huna-hunaon ha. Okay ra, Joy. Nagkasabot man ko. Sige lang, makapaabot ko kung kano sa kamaluin ako. Nanguyab di ay si Bert ni mo? O lagi, ma. Onya, nak. O sa may plano ni mo? Sugton ni mo? Wa pa ko mahibaw, ma, uy. Oh, kung ako imong pangutan-on, okay man sad na si Bert kay buotan man ang bataa. Ikaw lang kung may gugma ba kaniya. Ang tinuod, ma. Gaan man sa akong buot niya. Ikaw. Sugta.
Tinuod, imo na kong gisugot. Oh, Bert, uyab na ta. Salamat kay Jay. Ngo, kunin mo pantusag dugay. Salamat kayo. Recorded by Radio Mo TV. Dali aras panahon sa. Walang ibawi nga mudagan na tag 5 ka buwan ang atong relasyon. Maoligi, paspas gid kayong dagan sa panahon. Pero maulagi sab. Wa pagi ko makakiss nimo. Unya na lang ng kiss, good. Kung makasal na to. Natural lang magunang kiss ko. Uyabon ta. Bert, Sige na ba? Pag-kiss ako ba? Kadi utrabitaw. sige na lang, uy. Pero sa aping raho. O lagi. Sige na. Kiss na. Piyo nga sa imong mga mata. Ha? Nga nang ako mang piyungon. Piyo nga lang. Dili ko ganahan nga imo kong tanahon. Sige na lang, uy. Sige na. Kiss na kay ipiyong na ko. Oh, huy! Tikaso na, uy! Sige, Silip sungkot ka ni Kiss. sige lang, good. Uyab bitaw ta. Bert, Joy, Bert, gikakos sungkot ko ni mo. pasag lang gusto kong bato ni mo, Joy. Bert. Ay, ginoo ko. May nahitabo na mo ni Bert. Unsaw naman lang kung mamabdos ko. Joy, nakabantay ko ni murong ni aging mga adlaw ba nga luyahon ka? Naunsa man ka nakikipamati? Ha? Wa man ma. Kuwang lang ko sa tog. Dugay magud kong nakatog gabi eh. Nakagitan ako nga salita. Maon na. Magsige manggod mong padaan ang salida-salida sa inyong cellphone. Katugo niya sa'yo oy aron makabawi ng lawas nimo. Lain gid ang pamati sa akong lawas ta. Og duha na ra makabukan nga wa ko regla. Kuyawan ko inita. Magpalit ko pregnancy test, B. Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Kinahanglan nga mahibaw si Bert ini. Mayo noon nga mabdos na ka. Nalipay ka nga mabdos ko, Bert. Oh, kay makita naman niya ako sa kong liwat. O niya, sa may plano ni mo ron? Mag-ipon na lang ta. Dili ko ni mo pakaslan. Magpakasal ta, oy. Pero dili pa karon. Unya na kung makatigom na ta. Sa pagkakaron, pag-ipon na una ta. Sige na lang, uy. Aray! Dong Bert! Joy? Sakit kayo na kong tiyan, Dong! Ha? Uy, hala. Nanganak na tingali ka. Dali, dagon ka sa ospital. Noon sa man ka? Nga nang hupaw man ka? Naghuna-una lang ko, day ba? Duha na kabuk ang atong anak.
Nagtubo ang ato mga anak. Nagkadako sa bang gasto nato. Onya, unsa may plano nimo? Kuan nakoy kaila nga ato sa Cebu ba? Nagtrabaho. Nya iya ko kung tabangan nga makasold sa iya nga gitrabahoan. Dako-dako ra bang sweldo? Mao ba? Ulay. O, mananghiligan ta ko nimo nga manarbaho na lang ko sa Cebu. Aron nga may ikasuporta ko sa itong mga anak. Sige dong. Salamat, day. Sige lang, day. Pagpadalan ko nimo kada sweldo nako. Sige dong. Og, amping be dito ha. Oh, ikaw sabday. Amping din ha. Nganong nisugot ka man in town, uy, nga malayo si Bert nimo. Nga naman da ma. Syudad ko ng iyang adto anak. Unya, to dito ang tanang kahilayan. Naidaghang gwapa nga mga babae dito. Unsaon naman lang kung matintal sa lain si Bert. Dili tingali na mahitabo maui. Buotan si Bert. Og mahal mi niya. Maayo lang unta. Hello, day. Kumusta naman ka, day? Okay raman dong. Nagoy pa daw nga kwarta karon. Kuhaw niya, ha? Sige dong. Salamat kaayo. Ha? Dili ka magpadaron og kwarta? Hindi lang sa, day. Nga naman dong. Napiki ko rin sa kwarta, day. Kay tulora ka daw nga akong trabaho. Karong si manahagod. Mao ba? Sige lang, day. Mabawi lang ko nimo sa sunod si manapuhon. Sige dong. Maayo ka na suroy ka din Joy. Nga naman da ma. Nak, uwa ka ba'y nabalitaan bahin sa imong bana dito sa syudad? Wa man ma. Nga na da ay. Naatay silingan nga dito gikan sa syudad. Iya ko nung nakitaan si Bert nga may kuyog nga babay og sweet kuno kaayo. Unsa? Ayaw pagtuwa na, we. Bert, Ano nga ako kataw ng buhaton, ha? Naaman mo nga akong pamilya. hinaot pa unta Bert. Joy, kung unsa may mo madungog ang mga tabi-tabi diha batok nako. Ayaw pagtuwa na. Kay dili kid mahitabo kang binuang ko nimo. Salamat dong. Pila naman kasi man ang nakalapay. Uwa naman magpadagwar na si Bert. Og dili sa makontak yung cellphone. Akong ibili ni mama ang mga bata. Adtoon ako si Bert sa iyong trabahoan. Wa naman si Bert magtrabaho din ni ma'am. Ha? Hain man ron si Bert, sir. Nilargam do siya Manila, ma'am. Kauban siyang uyab. Unsa? May uyab si Bert? O ma'am, dugay naman to niyang uyab, ma'am. Og yun lang to si Bert, og trabaho din niya sa among kumpanya. Kay, ato na kuno to sila sa Manila manarbaho. Kinuo ko. Kung mauna, gabiyaan na din ko ni Bert. Yakapin mo ako ng mahigpit. Ingon sa nidat og nako ang kalibutan sa akong nasayran nga gibiyaan mi ni Bert og niuban siya sa laing babay. Kanimo, Bert? Kung namati ka man karon, nagpaabot gahapon mo sa imong pagbalik. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga higalang kaagi ni Joy nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, maghihintay ako. Maghihintay.
Ang mong kaagi gibata no doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabay sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dili ko makahatag ni mo, anak. Pwes managok ta. Okay na di ay ni mo. Ganun di man. Dili anak mo iapas na ako ni mo, Shasha. Ikaw, tungod kay mahal kay tika. Mahal sa tayo ti ka, Raymond. Olivia, sugod ka doon, ani ka na mo po yung tipo na mo, ha? Og sugod ka doon, mama o papa na, mo imong itawagan na mo. Okay, ma. Pa. Sige na tay. Ipahimutang na ng iyang mga butang sa taas kay ang damon ko na sab ang gidana tong pagkaon aron makapanihapon na ta, okay? Sige doon. Abi ni mo dong, karon ba kumabatig ingon ani nga kalipay sukat-sukat. Tungod ba kay miabot si Olivia sa atong kinabuhi? Oo. Siya mo hinungdan nga nung murag na kompleto ko. O ang ako ni mo dong ha. Bisan unsay may tapo. Bisan dili pa nato siya tinuod nga anak. Unya, unta ang pingan ni mo siya og mahalon. Protektahan ni mo nga murag imo siyang dugo. Kitang duha mo amping niya day. Kitang duha ang mubuhat ana, okay? Salamat dong. Olivia, tawagan na sa mama ni unak. Pukawa na, ingna nga mga una ta. Okay, pa. Ma? Ma! Si Olivia man rin? Gusto mo kayo na itabo? Olivia, saan ito po? Si Mama, dili mo mata! Sasha! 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 Kinugo! Sasha! Pa, pila na katuig nga wala si Mama. Wa ba dikit na nung mangita og lain? Wala ko yung laing mahalon pa nak. Kundi si mama rin niya masyasya. Ano kung si mo kagwapo pa, oy, kung mauna. Pero nakasiguro gid ko pa. Kung naminaw man gani si Mama nato ron, ganahan na to siya nga malipay ka sa lain. Wala say mo punit na to ikitiguang na ta. What if di ay pabi, naa pa? Olivia, nak. Pa, concern naman sagot ko nimo. Dali man sa ingon nga, pasagdan ti kaha inigiguwang na gid nimo. Tungod kay dako kay kog pasalamat ninyong Mama Sasha nga gisagop ko ninyo. Gati man pag-ayo o gipadako gid nga mura ko ninyong tinuod nga anak. Ang ako lang, syempre, ganahan sad ko nga makakita nimo nga malipay pag kagbalik. Malipayo na kung naa ka nak. Lahi nga kalipay akong pasabot pa. Kalipay pa rin sa atong panahon good nga naapas Mama Sasha nato. Sukad masukad. Wa na magug kung makakita nimo nga mupahiyom kag sama ato. Olivia. Tabangan ti ka pa. Unsa?
Olivia, na kung sa mani, oy. Pa, di ba niingon mo ni mong tabangan ti ka? Tabangan sa unsa, ha? Nag-set up kong date para ni mo. Unsa? Uy, binuam. Muli na ko. Pa, ayaw sa good. Suwayin lang ba? Ay. Di na daw siya. Oza? Kinsa ba, ha? Olivia? Tita Wendy, right? Wendy? Raymond? Oh, wait. Manit kaila mo? Recorded by Radio Mo TV. Ex na ko siya. Oh, pa. Nak, may mo bang biyaan o namin mo? Sige pa. Kumusta ka na? Nia, okay ra. Wa kag yun di ay magminyo? Doon ay mga nakarelasyon pero wag yung magdugay. Hangtod Nia, natiguwang na lang ko. Oh, Wendy. Pasaylo ako sa akong nabuhat mo. Kalimti na lang to, Raymond. Dugay na itong nahitabo. Naka-move on naman sa taso sa gusa, dili ba? Pero dako gyapon gugsa nimo. Kami si Sasha. Nibiya ko nimo tungod diya. Nibiya kong kalit nimo nga wa man lang gani ko maka-istorya og tarong nimo. Tinuod na. Og dako to kabahin sa akong kagahapon kung nganong Nia. Nag-antos paghihapon ko hangtod karon. Unsa? Sa tinuod lang. Dili lalim tog imong gibuhat na ko, Raymond. Hinungdan nga nahimo kong desperada ato panahon na. Hangtod nga nababdos ko sa lalaki nga dili ko kayang barugan. Gibiyaan ko og nawalag kalit nga murag buwa. Unsa? Sa ato pa naa na di kay anak. Oo. Og hangtod ron. Padayon paghihapon ako sa gipangita. Oh, Gibili na ko siya sa dapit nga na ay pwedeng musagop niya. Tungod kay dili na ko kaya atong panahon na nga buhion siya. Wendy. Nagampo ko nga unta. O sa kaadlaw, anak. Makita na ko siya. Og mapasahilo ko niya. Wendy. Sa ato, papa. Doon na siya anak na nawa. Mao ka na anak. Maoday nga makita gini mo si mga matang mugulanon siya. Nakonsensya ko. Ha? Tungod na mo ni mama ni mo siya sa una, maong nag-antos na siya karon. Dako mi kabahin sa iyang kasakitan karon. Pa, Buotan si Wendy. Pero, giabusaran ako siya. nagbahay ka ba? Bisag ka sa anak, huwag ko magmahay nga gimahal ko ang imong mama Sasha. Pero, di sana ko malikayan nga, di makonsensya sa gibuhat na ako ni Wendy. Anya pa, unsa may plano ni mo ron? Mamawi ko niya. Wendy, di pa uwi ang tanan aron makapamawi ko nimo. Raymond, Sultihi ko. Unsay akong buhaton aron makabawi ko nimo. tabangi kong pangita sa akong anak. Ha? Mutabang ko pa. Sure ka, nak? Nakasiguro ko nga parehas na ako. Doon na si anak nga nangita siyang tinuod nga inahan. Aron matubag ang iyong mga pangutana. Olivia. Uwa ka ba rin nibalik sa iyong gibinlan niya, tita? Nibalik ko. Pero sa dihang nangutan ako, nangabang na lang kuno ang nagpuyo atong baya nga akong gibinlan niya. O wa na sila masayod kung hain.
Ilhanan kita. Uwa ka ba'y gibilin nga ilhanan? Duna Olivia. Kini ay. Uy, Kining kwintasa. Hinimo ko ni sa daga pa ko. Ug wa ko lang i-design nga parehas ani kundili sa akong anak ra. Gipasulog na ko niya ang kaparehas ani sa dihang ako siyang gibilin. unsa? Dili ko mahimong masayo pa. Doon ay kwintas nga kitaguan si Sasha sa adlaw magisakot na mo si Olivia. Kun mauna, mas dali ang atong pangita sa imong anak, tita. Kadiyot lang ha. Kadiyot lang yun. Dinila mo. Doon ako'y kuhaon. Mao ba ning kwintasa? Oh. Ayun pa. Ngano na ka man, ana? Ako nang hinimo. Babae ba ang imong anak? Oh, Raymond. Oh. Babae siya. Pa? Parehas na ba siya pangidaro ni Olivia karon? Oo. Ngano, Raymond, ha? Olivia, anak. Sa dihang gisagop ka namo, apil ni sa gihatag ka namo, kining maong kwintas. Unsa pa? Sa ato pa? Sa ato pa. Dili ninyo tinuod nga anak si Olivia. Sinagup lang ninyo siya. Mao ka na, Wendy. Kinuo ko. Ikaw di ay ang akong anak. Ikaw di ang dugay na akong ipangita, Olivia. Pasaylo ako. Pasaylo ako, anak. Pagkamay sa kalibutan. Kinsay magdahon nga ang among sa nagop. Anak gay ni mo, Wendy. Anak, pasaylo si mama. Pasaylo ako sa akong nabuhat niya di mo. Unta atagan ko di mo laing higayon. Mamawi ko ni mo, nak. Isa ada ni mama, mamawi ko ni mo. Unsa? Mao ka na, Wendy. Kung natagan ko ni mo gigayon, isaan ako. Nga di nagyunti ka pasakitan pa. Raymond. Naibaw kong dakukubsaan ni mo sa una. Pero nagmahay ko sa akong pagpasakit ni mo. Maong please. Patagan na itong ikaduhang higayon na nga itong kaugalingon. Dili na ta mga bata pa. Nasayay kong mismo si Olivia ganahan sad nga magmalipayon ta. Ang tinuod. Wa man gyud ka mawa sa akong kasing-kasing, Raymond. Kung mao, magpakasalta sa labing madaling panahon. Ha? Pa? Yan ang snacks. Uy, nagakos lagi mo. Sabot na pasabot, ani. Kami na, Olivia. Og sa di madugay, pakasla na dahin nako ang imong mama. Yay! I love you, Raymond. I love you too, Wendy. Hakog man kung paminahon sa uban tungod sa kong pagpasakit niya sa una. Pero, gibatin akong duna pa di ay ko'y gibating pagmahal niya sa diyang nakita na ko siya pagbalik. O gusto kong mamawi niya karon. O karon minyo namin ni Wendy. O malipayon mi sa among pagpuyo uban ni Olivia. Di mi na lang kutob, dagang salamat, R.M.N. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Raymond nga taga Mati Davao City uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagalahan unbended ni ano pa da sayang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasagan nga Ken. Recorded by Radio Mo TV.
Wala ta masundi. Ha? Wala ta masundi. Oh. Dalawa, pawa lang yun. Oh, ay lang pangutana, basta wala ta masundi. Ikaw ba, hanggawa gini mo eh. Di ba tayo patingugon kay kutas kayo? Naamong na mahinaong ko nimo eh, tungkol nimo. Sa? Naamong ko nimo. Sabal eh. Ay pag di na mo tingog diha. Amaw sa kumbayhan agad. Doon na naman dito kauban nga uyab di ay. Ya, sige noog flirt na ako. Tako, ang paglawas to na ra ba? Oh, mo yun. Kung naabtan pa ta ato, nadaghan na ka na ito bunog sa. Mao lagi. Kinanglan nga mag-amping nakasunod oy. Kung ganahan kang mag-amping, undangin na ng pamabay ni Bo. So si mama sa doy. Sugod na sa niya yaw-yaw ba? Magyaw-yaw yun ko, kay magkagaba ba ng imong gibuhat. Mabawsan ka gani na, magmahay gid ka. Ma, Okay rag anak mo sumbalik ni mo ang gaba. Unyag sa laing tao, sa mga mahal ni mos kinabuhi. Mas doble gid anak dong. Mong samtang dili pawahi ang tanan, pag tinarong nas imong pagkatao. oh, ma. Unsa? Natandog ka sa gisulti ni mama nimo? Oh bay. Sakto man sad siya ba? Oh, sige, Nana ko sige. sa stong edad bay. Oh. Panahon na gid siguro nga settle down ako. Mapahimutang na ka. Ana gid. Sige, sige. Ipaila-ila ti ka sa kumiga, ha? Sakto kay nangita tog uyab. Ha? Kinsa man? Lindsay, mawala akong pangan. Ken, right? Oh, O, gid mo makakaimong amigo da. Gwapo gituod ka. mao ba? Nisulti siya ano? Maong, dili na ko mahibong kung pang chicks kayo ka. Usa? Nisulti sa dyan ni mo, ana? Ba, ikaw ba? Ikaw ha? Ano naman? Sige mo yun man. Ha? Ang wilyo man ka. Gisi ng sinina na ako tao. Gisi eh. gini yun. Gisi gini ha? Gisi ng bakba ni mo kung di ka mutugan ako sa tinuod ha? Ay, di lagi ako. Wako'y gisulti niya. Nga, kuan, nga, chicks boy ka. Gitupo ganit among duha. Kunya, dauto na hinong ka. Sumaan ni mo, ha? Uy, sa gabi. Oh. Kabayan ni mo. Gusto ba Gani kawin? mo, eh. Salamat taon, gibuyan ako nimo. Bay, tuhoy ko bay. Wa ko man naot nimo eh. Siguro, kato silensi, nanagat ato nimo eh. O ikaw, guilty sa gay ka? Ay, Palata man gawin. Gusto ba ko mag-usab na ka? Ha? Move on na sa imong past, okay? Kaya baka pikto na sa imong present karon. oh, bay. Sakto imong amigo. Ma, O kung makita na ako nga tinuoray na gid kang magbago, ma-proud gid kaayo ko nimo. ay kabala ka na. Tinod-on na ginako ang gisulti ni mo. Ako na isaad ni mo, ma. Sakto na siguro niya akong hindi pamalit sa grocery. Ken? Ah. Uy! Kat? Uy, Kat! Kumusta? Kamusta ka lang na ulit dito sa Pilipinas? Last week lang. Ni gwapo makagsamot, oy. Ay, ikaw hinoon. Di gwapa ang kagsamot to. Gwapa gihapon. Uy. Sus, ulog-ulogan. Ano bitaw? Uy, mong laog sa tabi. Sige na. Mo ba? Mibalik na si Kat gikan sa linasod? Oh, bay. O gwapa lang gihapon siya. Yan, sa may hunahon na nimo. Crush ba yan nimo siya sa una pa, di ba? Oh, bay. Nya. Panguyaban nimo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ko? Kana kung okay ra nimo, Kat. Dugay na tang kaila, Kat. O naibaw ko nga tarong ugbutan kang pagkababae. Wala kay baw. Ken, mga batanon pa tong last time nga nag-uban ta. O remember, mga liberated ka ang mga babae sa laing nasod. Okay labot sa umang babae, oy. Kaya naibaw ko nga, dili ka ingon anak. Dili ka parehas nila. Ken, Oh, galawang Ken, oh.
Ako ba? Grabe. Di ba, ingon anak man ka mo diskarte o babae sa una? O bay, pero this time bay, inarong na ning akong tumong. Yomot. O lagi. Seryoso na nako si Kat. Seryoso gid ay ka? O lagi. Huwag ko'y planong magbinuang nimo. Okay. Sige. Sige. Sige sa unsa. Sige na. Kita na. Kita na? As in, kita na? Gisugot ako nimo? Okay. Yes! Happy anniversary, mahal. Happy anniversary, sad. Dili ba mo sobra rapod ni? Naghatag pa ka gift o niya, napagig kay pa dinner karon. Mahal na pa ni nga restaurant. I know, pero mao ni deserve ni mo. Ihatag yun ako ang tanan para ni mo, Kat. Ingon anak, tika ka love. Kung napata sa salida, no? Magduda na ko nga ang sunod di mo buhaton kay mag-propose na. Oh, Pero in reality, igo ra kitang mahaon. Sige na, mag-order na ta kay gutom na. Bay, dato padungog-dungog iyaha, eh. mao gani, bay. Mo'y akong sabtan, bay, nga mo to iyang gisulti, bay. Padungog-dungog gid siya nako. Kani, nya, pila naman mo katuig. Wapagikiplano? Will you marry me? Ken, Nagka-propose oh. Di na tika buhian. Maong gusto na tikang pakaslan. Ken, magstorya ta sa laing lugar. Kanang mingaw. Ayaw din Ha? Pero, Ayaw lagi din Anong di man? Kaya di ko masugot. Sorry, Ken. Pero dili pa ko andam. Kat! Kat! Ano na yung inyo man akong kinabuhi, bay? Kung kano sa andam na ko, nagtinarong ako. Masakit na naman tigyapo ko. Paita. Dasig lang. Dasig lang. Laban. Aw, dili gito para imo. Kundi ba di siya para na ako? Wa na lang ta siya magpakita na ako. Paita, no? Nya, kumusta naman mo? Bot na ko ipasabot ba? Buwag na gid mo? Sa kanan do, wa na may magkunta kay bay. Mao ba? Itay, Hawa na. gusto na kong klarohon kung kami ba o di na. Dili na, Ken. Kat, Kaya masulti lang ko ni mas tinood, ha? Wa mong ko ma-in love ni mo. utsa. Human sa akong gibuhat ni mo. Sa tanan akong effort, na-resulti ni mo na ako. Gihatag na ko ni mo ang tanan, Kat. Sorry, Ken. Pero dili pa na enough para nako. Og labaw pang dili ka enough para nako. Oh, Kat, But you only need the light when it's burning low. Only know you've been high. kung kano sa ako na in love og nihatag sa tanan, Only hate the road when you pulo sa sad kasakit ang akong nadawat. Pero, bisag, unsa na ko kamahal si Kat, gibuhian ako siya sa way pagduwa-duwa. Girespeto na ko ang iyang desisyon. Di ni nalang kutob og dagang salamat sa pagtagan nga akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalan kaagi ni Ken nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kirikulahan, let her go.
but you only need the light. Ang kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala o mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa usa ka dapit sa Leyte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Julie. Recorded by Radio Mo TV. Di amin ni chat na ako. Andi ang pangan. Hi. Pwede makik-friend ni mo? Kalingawan ko nag-reply, B. Pawas ka laay. Okay ra. Nanawag lagi. Okay, magpasalamat po nimo. Ha? Unsa may imong pasalamatan? Nga, may reply ka sa message. Nga naging-friend ka na ko. Oh. Nga na ding ni chat man ka na ako. Kung magod, nag-scroll lang ko sa kong cellphone. Unya, nakita man ako ang imong name. About nga, mid-chat ako. Mao ba? Okay na nimo nga maging-friend ko ni Jol. Okay ra, uy. Unsa? Makikita ka na ako? O, Jol. Kana kung okay na nimo. Mananghit ako sa kong mama, ha? Basig unsa nang imong lakaw, ha? Mama, sad, uy. Makikita ra gani ko sa kong friend. Unya unsa man na? Babae na o lalaki? Lalaki, ma. O, sa wala? Imo nang uyab? Ha? Ha? Dili pa, uy. Ako ra mo ng amigo, good. Oh, sabi na ako, imong uyab. Mula ka sa ko, ha, pa, ma. Balik baya dayon, ha? Ay, pagdugay, ha? Oo, pa. Hain naman is Andy. Ingon siya nga, anim may makita. Niya upang malagi sa din Kiilag ng tingali ko niya. May pagmuli na lang ko eh. Hi, Julie. Ikaw si Andy? Yes. Kagwapo niya. Hi. Naunsa man ka? Nagsige magkagtutok na ko. May hugaw nga kong naong? Ha? Wa man. Wa. Nakalitan lang ko pagkakita na ko ni mo, good. Abi man good ako, dili ka mo tunga. Ganina ramang gug ko, nara ko'y kipalit. Aw. Mga unta? Kanya, may istorya taon niya. Kumanatog kaon. Nga no rin nga magkamukhaon kanina, Jol. Ako ra may magipasagdan nga mikaon. Busog pa man good ko. Oh. Thank you, ha? Sa unsa man? Nga nakikita ka na ko. Nisalig ko nimo, Andy. Kaya na-feel man ako nga puutan ka. Salamat, Jol. O gusto sab ko nga mahibaw ka. Nga
nga love di ka. Andy. Recorded by Radio Mo TV. Basig makaingon ka nga presko ra kay ko. Bisan tuod karon lang ta magkakita sa personal. Pero tinuod ang akong feelings nimo, Julie. Nga love ti ka. May chance ka ko ni Mitchell. Ko Andy. Ganong kuan man ka diha. Klaro lang ko. Unsa man may feelings ka na ako uwa. Naa. Pagtarong ba? Naalagi. Unsa man love ko nimo dili. Love. Oh, kun mao na uyab na ta. Oh, Andy. Ako na kang gisugot. Thank you, Julie. Uy, kamalipayong ko di mo diha na naglimpyo, Julie. Kanta-kanta raman ka diha. Mama sad, uy. Ganahan ako kumukanta, good. May uyab na tingali ka, kay malipayon ka man kaayo. Mama ba? Ay, may uyab na tingali na. Kay malipayo naman kayo. Papa sad, uy. Imo ra mong giusab ang storya ni Mama, uy. Tinood, nga may uyab na ka. Opa. Oy, Ako, dili ko musupak na naguyab-uyab ka. Kay natural raman na. Basta ayaw lang ipasang diyang imong pag-eskwela, ha? maog yun. Ayaw mo kabalaka, Mapa. Bisag naguyab-uyab na ko, pero dili mahitabo nga akong pasagda ng akong pagskwela. Kumusta lablab? Ha? Kisay mo gilablab, uy. Oh, napadilain. Ikaw, good? Ngano kung galablab man ka na ako? Maunay gusto na ko nga atong tinawganay, lablab. Okay naman kanimo nga atong tinawganay. Okay, kaayo. Thank you, lablab. Love you. Cute. Love you too. Mas cute ka. Kining, lablab. Ari ako sa amo, Nga naman. Kimingaw na ko nimo. Layo kayo ng inyo, uy. Padadati kag kliti. Bantay ha. O lagi. Sige. Padadi ko. Kay mo anak ko sa inyo, lablab. Abi na kong binuang ratong imo, nga imo kong padadag plite. Di man ko kubagkakon, good. Basta mo tigid ko, ako ginatumanon. Nga na din nga, imo man kong gipaani sa inyong dapit, lablab. Kanahan ko nga ikaw, bante ka. Isuroy-suroy sa nindot nga dapit din, Lablab. Ano man? Ayaw ba ako pasakit ha? Gano'n na ko na wala magkaana, Dili may tabo nga pasakitan ti ka. Kay love ka iti ka. Salamat, lablab. Oy, maupay pag-abot ni mo, Julie. Oh, ma? Oh, niya na day ka, Julie. Paamin ako pa. Oh, asa man ang sunoy. Unsay sunoy pa? Ang imong uyab, good. Aw, tuwa sila pa, uy. Igo raman ning nanuroy. Kanya pagkahuman na mauli dayon mi. Nanawag dito si Kuya Nemo. Pabakasyonon ka dito sa Cebu. Kay nahibaw ba siya gawa na kay klase? Ha? Hindi ko mauwi. Usay dili ka. Pakasaba kang Kuya Nemo. Kinahanglan kang mularga ugma. Panangin na lang daan sa imong uyab nga moadto kag Cebu. Magkita lang na ta, lablab. Una, kamuad to dito sa Cebu. Apiki naman, lablab, uy. Mularga na ba ako ugma? Okay. Sige na lang,
Amping na lang dito. Tagsa naman lang mo reply si Andy sa akong mga chat. Ano man ka ni siya? Pasensya na ka ha? Kung man ko, busy na magod ko sa bago na kong trabaho. Mao ba? Ikaw na sa di ka mauli diri sa late eh. Basi karon si Manaha. Mupauli na ko kay gilaay ko diri silang kuya, oy. Sige. Magpaabot na lang ko ni mo diri. Mupauli ka sa ato. Oo, kuya. Gimingaw naman ko nilang mamagpapagod. Si mama magpapag ha. Dili kayo mo uyab. Kuya. Gigi. Kung lang ka papuliyon to sa ato. Salamat, kuya. Mayo doon kay nabalik na ka din sa late eh. Mao lagi, uy. Kay gimingaw na kay ko nimo. Asa di karon? Trabaho? Kano sa mga makikita na ako? Mutsatra niya ako ni mo. Unsa? Wa kay time nga makikita na ako? Pasensya naging kalablab ha. So, nga busy mo kay kugod. Sige lang. Magpaabot ako kung kano sa ka may time. Pila naman kasi mana nga nagpaabot ko magkikita si Andy na ako. Pero wa man cute. Kana kay dili na ganahan nga magpakita nimo, ao. Naana na ilain. Ma, Kung mahal mo ang usa ka tao, mangita ka og paagi nga magkita mo, uy. Nya kay wa naman na magtagad nimo ang imong uyab, ao posible nga may lain na na. ma, Klaruhan ang imong uyab, uy. Kung kamo pa ba? Pasensya na ha. Mauwaw na kung makikita ni mo. ha? Nganong mauwaw man ka? Nagsige na lang kung saan ni mo nga makikita ni mo pero wagi ko time. O musamot na gid nga dili na ko basta magpakita ni mo kay ni anak ko sa Cebu. Naa ka sa Cebu? Wala lagi ka mapahibaw na ako. Karon di ay. Nagpahibawon ko ni mo. Andy, karoon ta ni be? Unsa man uyab pa ta o dili na? Dili ko matubag ni mo ni Ana, Jol. Gusto na ko nga mag-istorya ta sa personal. Paabot talaga nga akong pagpauli. Andy! Kausapin mo naman ako. Hangtod karon, naglibog pa ko kung uyab pa ba mi ni Andy o dili na. Pero nagpaabot gihapon ko sa iyang pagpauli aron among masartol ang among relasyon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Julie nga nagpuyo sa usa sa mga dapit sa lady. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkuhan, nakakapanibago. Alam kong hindi na Ang kaagi kibahatan o doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Regalals. Kamuusab mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.